Oh, no, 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 no. Asa nasad ni Sundoy? Uy, akapoy pa ni tawhanan, nagsige naman galakaw-lakaw. May dagang buhaton diri sa balay. Anak, lagi sa busbit, kaya sinto angad to. Uy, wak may tao sa basta bulan. Asa juga ni tawhanan nag-laag-laag ay karong lang juga gabot ni mo. Bakit sila na kung nagugdan ba? Oh, kan ay bakalit. Ano gawasong kayo? Nung ili. Oh, akong kuwansa kong lawas, maghapsay na. Kay natagbaw naman. Apa? Bahay kay ngita ang mga asawa. Barawa to. Tao din yung basket. Asa ka po siya naglagiag ay pantay lang din ba? Wak gidiridak. Nulbunan ako tas pagkakalita ko. Yung kanagdugdug pang kalangitan. Awan mo naman, Wi. Ito na ko sa pikas na ito. Dalan, Wi. Pamilya sa lawas gud. Hindi masud ni kuha ni bakusa. Ay, labi ng tiyan ani. Ha? Pakalami ala sa kuwang paminaw ba? Paningot lang sa gugmayo. Bati gugmayo gud. Panington. Abi siguro pa gud. Pero sige lang, at least ang akong kuwan sa kong lawas murag hapsay na kay natagbaw naman akasaw diri kay akong asawa ron ngita lang ron ganihar mo bugtan kun human pati man bahay kay ngita ron tong asawa mura ba to ganahan ron to ganihar gusto ba to kon ko kaya pa ni oy kondisyon na yung lawas na ako noon paningot ug mayo biga nang labat tong giahat ng asawa ron ngita ato ko na gabi asa dagko yung saging din eh. Mamaw yung dagko as kuha. Muna yung akong asawa marag nabuang sa kuha ba. Kay dagko. Hili mo dagko na akong asawa ko. Nang di kinakabiya na ko. Ah. Ay, Andre. Ay, makagikan. Sorry, dito pala. Asa ni Bruha ba? Ha? Ito na akong nagod. Anday. Nakaibabaw mo. Imong gikuan dito sa ditura. Pataka naman siya. Ano ka dito? Gana sa niyang kun. Yang ano nagahubo naman ka ganyan pagikan nimo sa tuwa nag-ilis ka ani nya karon nagahubo na ka. Di paningot man ko. Ah, makita makubo. Kitang ka ditura. Unsa ditura? Ditura ko nakita ba? Ito. Sa mga Mura gaduda jud ko nimo ba unsa imong gi adto dito? wala yan. Ikaw ba? Sige mo silos-silos. Kuan pag-abot nimo dito sa balay nag-ilis ka unya nilakaw ka unya karon na sa nagahubo na ka. Unsa man siya? Ikaw ba? Ibutas lugar na imong silos. Ay, pataka no. Pagka nakita nung silos ka. Unsa? Nagduda na jud ko asa man nang Bahala ka di oy. Sipag duda. ito ka sa gilingan na nakita. Oh, sige nga. Tanawon akong sa gilingan. Oh, ato ah. Bakit makita? Basta hindi pa. Oh, ato ah. Babae. Bahala ka, ato ah. May katanduhan ato. Ato-atoon. Oh, sige. Kay kapoy kita sa nagis naglakaw-lakaw. Kuan, babae siguro ka dito. Ikaw ba? Ayaw kayo patakag. Kuha ng tapit ang bakba. Unsa mo siya taon oy. Ato na ka dito. Bahala ka oy. Takaw na to dito. Nahubo naman gani ka. Ay, paano Sa ba ko? mukaw. Unsa mo siya oy. Mura na ba kaglang kasiniro? Mangita kaglaing babae do. Ni ga. Utong mga ka. Oo, uto kagabay anang imuha. Yung tao, mura naman ganin.
ingon pa ka nga. Nani ka dako. Unsa man nani? Kanila man day mo kadak. Manawa na raw. Wala ka sagay sa dako na. Mabitaw ka kabiya lang sikit silog ako kay. Sos ni mo ay na lang ta. Wala, diha. Ako nga tuon kay Oo, kasi ako mo nga. pa pabarog nga to. Sige naman ka. Tuon ako. Bahala ka. Ingo gamay, di mo kay kabiya lang sikit silog kay kay. Ganahan ka dako kayo. Taw. Unsa mo taw siya. Wala. Makita nimo. Labi ko babae. Pet, asa ka napita nagkuha, nagbarog. Ato ari. Tanawon ako dito nga bantay na jud ka. Koy, buta ni gawad. Mo din yang kuan din diri nalibang din siya bisag may CR sa balay. Kaluod. May CR sa balay diri jud siya nalibang. Sus. Nakita mo. Nakagkalibang. Utakal lang kag silos ya. Nay CR sa tuan diri jud pa nalibang. Ya, ate ka. Sa mo kay sikit silos. Oh. Silos kain ya. No, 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 no. No.